Limited edition nga keychain ni Rene Baterbonia na sold out na. Ani ang report ni Radyoman Karina Beltran. DXDC Radyoman Report. Nag-bidding sa comment section ang liboan ka mga supporters ni Palarong Pambansa 2025 Most Valuable Player MVP Rene Clert Bobet Baterbonia ala sa limited edition keychain nga adunay perma. Kinusubay sa pag-post ni Weng Pormento ang iyang ani Bobet sa mga keychain sa presyong 250 pesos. Free shipping nga personal nga gipermahan ni Baterbonia isip ang negosyo sa iyang inahan nga si Rene Baterbonia. Una pa man kini mibiyahe sa Manila aron mo eskwela ug kabuton ang pangandoy pinaagi sa basketball. Gani pinaagi sa Facebook Live ni Rovelyn ni atong June 2, 2026 asa makita nga gi-isa-isa og pirma ni Bobet ang mga keychains. Miani kini og million views og nakatandog og daghang kinabuhi. Gumikan napakita kung unsa nga klaseng anak o pagkamahigugmaon sa pamilya si Bobet. Subay ni ini pipila ang nanawagang i-preserve og i-treasure ang maong keychains nga adunay handwritten ni Bobet. Gumikan giingong mas mudako pa ang value ni ini sa umaabot. Gani aduna sab mi komento nga name your prize. Gani si Tonet Abelio mibungad sab og 5,000 pesos ala sa usa ka heart-shaped keychain. Samtang si El May may komento sab nga posibleng moabot sa 10,000 pesos ang usa ala sa very limited edition nga keychain. Gani giulan og lain-laing komento ang post ni Porminto. Apan giklaro ni ini pinaagi sa iyang latest video nga ang inahan mismo ni Bobet nga si Rovelyn ang nagsugo sa pagbaligya sa keychains. Gani ang tanang halin diretso sa matud pa sa bank account sa inahan ni ini.